classmate, good morning. Mag-iat ko karon sa hagdanan mga classmate. Katong mga mason carpenter nga pagkatuon na nga klase nga trabaho. Ako itudlo sa inyo kung saan pag-layout ang hagdanan ingon sa second floor. Kini ako ipakita sa inyo mga classmate. Ako ra ning idea. Ambot ka sa uban kung saan pud ang ilang pamagi. Ako ipakita sa inyo ang area. Amo na ni ang area sa hagdanan mga classmate. Nangita mi paagi nga makabutang mi og CR kay video apike ang area. Gabutang ko diri og CR sa ilalim mga classmate. Ako magibutangan og CR ang ilalim mga classmate. Ako itudlo sa inyo ginsan ako siya pag arrange. Ang standard sa building mga classmate gikan sa first floor paingon sa second floor flooring 3 meters gina siya. Akong gikuha ang height nga 2 meters gikan sa flooring paingon sa top sa CR. Dahil gikan sa top sa CR paingon dito sa flooring sa second floor 1 meter. Sa ato pa 5 ka step paingon dito sa second floor. Iyan kalapad sa ang mga classmate 12 inches o sa roller gikan sa tumoy sa steel deck mga classmate ning dagan ko 5 feet paingon rin sa wall diri sa CR kay 12 inches man atong step o stairs 5 feet po ng atong iatras gikan po sa flooring sa ibabaw sa CR mga classmate paingon po sa flooring sa ubos 9 step. Siyam ni siya ka ang gikan diri. Paingon dito sa top. Paingon dito sa top. Gikan sa floor sa CR. Paingon diri sa ubos 9 step. Sa ato pa musukod ko 9 feet. Kay 12 inches man ang akong step o stairs. Ako ipakita sa inyo karon kung saan ako pagbahin. Mao na ni ang flooring sa second floor. Gikan rin sa akong gipatungan. Ninaog ko 1 meter sa iyang top sa flooring sa ibabaw sa CR. Then diri pasaka dito sa top. Kana nakita niyo nga steel deck nga wa pa nabusi. 5 na siya ka step, ika-5 ang sa flooring. Ang akong ang mga classmate inigsaka na to 8 inches o 20 cm. Ninaog ko og 1 meter. Mao na ang top sa flooring dito sa CR. Ato di siya mutag nylon. Paingon dito sa poste. Nga nakalibel. Libilado. Kay mao na tong kuhaan karon sa layout. Kining nylon mga classmate nga nakatindog gikan sa wall sa CR. Mao na itong guide sa first step. Gikan diri sa top sa flooring sa CR mga classmate. 9 step man siya paingon diri sa flooring. Musukod ta og 9 feet. Kaya tag 12 inches ang atong step. 9 feet. Sige, butay glansang dia. Butay glansang. Ato siya butang nylon di atong tuntunan. Mao na ang nylon mga classmate nga 9 feet gikan dito sa kilid sa CR. Ato siyang tuntunan. Magic kayo ang tuntun mga classmate. Automatic. Ato sunod buhaton mga classmate. Katong nylon nga nakalibel na to gikan dito sa top. Siya man ka step paingon dito sa top. Munaog ta og 1.8 meters. Paingon diri sa ubos. Nasintro mong lansang sa 1.8 o 1.8. Kanang 1.8 ato na siyang linsahan. Mao na ni ang 1.8 mga classmate. Atong linsahan paingon ri sa ibabaw. Paingon ri sa top sa CR. Diri na to itunong ang nylon sa wall. Mao na ni ang first step. Ato pag yung linsahan. Ang katason sa atong ang mga classmate 20 cm. Munaog na po tawag 20 para masabtan gini niyo. Diri sa flooring mga classmate.
20 cm gyapon. Kanang allowance sa mga classmate mo na sa tiles dire sa flooring. Kini magliot tag hagdan mga classmate. Depende sa step. 10 inches ra imong step. Lahi na po ang slope. Ang layout sa hagdan mga classmate magdepende sa imong sukod sa step. Ug magkagamay ang imong step, buta na to 10 inches, magkasubida po siya. Magkagamay, magkasubida, makatuktok. Magkasubida. Ug palapat pa imong ang makapatag po siya, makapatag. Pero dili na mosulod dito sa area. Layo na siya labayan. Kini ako na siyang 12 inches kay aron mabahin dire. Ako na siyang 12 inches. Kay aron napay lugar gikan pagsulod. Gikan sa ligi. Napa siya 1 meter. Unya musaka. Ang ato na po sunod buhatan mga classmate. Ayan na pong kabaga sa flooring. Ang akong kabagaan ni mga classmate 5 inches. Ato na siya butag nylon kay magbuhat na takaran og porma. Diri sa ubos 5 inches. Nakabutang namin mga classmate. 5 inches ang among flooring. Among slab. Magbutang nami guide mga classmate. Dilagay. Naplastar na ang porma sa slab mga classmate. Payon rin sa top sa CR. Ako ipakita sa inyo mga classmate og sakto ba gyud ang akong layout. Amo ning linsa katong sa top sa CR. Atong tan-aw niyang step og igo ba gyud sa akong mga linsa ganina. Amo ni flooring sa top sa CR. Naog siya og 20 cm. Dayon ang iyang tumbanan 30. Naog na po og 20. Then 30 na po. Dire mo gyapon 20. Dayon 30. Payon dito sa ubos. Mao na siya. Igo kay mga classmate. Kini nga nylon mga classmate mo ni kabag-on sa slab o flooring sa hagdanan. Kung di na to na matarong og layout mga classmate. Kini atong slab di magpareha kadako. Ug di na tumatarong, mubukad na dito sa tumoy, mubaga. Dayon mugamay diri sa ibabaw. Diri. O bali ba, diri ba mo dako dito sa ubos mo mugamay. Kay dili na to matarong og layout. Pag level na to diri mga classmate, then munaog na po ka sa iya, munaog na po ka og 20. Pag abot diri di ang kanto diri sa nylon. Imo na siya mabantayan nga nasipyat ng imong layout. Hantod magkabukad siya. Di na siya mo tunong. Ang sunod akong i-video mga classmate, ahin na po siya ang kabilyada. Adira ko to akong video mga classmate. Kung nagustuhan niyo akong video, paki-subscribe lang. Dayon, i-click ang notification bell para makita ninyo tanan akong video. Naagin mo'y gamay nga may bawaan dito mga classmate sa akong ipang tudlo. Adire ra ko kutob. Salamat kayo. Salamat.